Sumala ni San Marcos. Si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo, miduol kang Jesus ug miingon, magtutudlo, aduna kami ipabuhat kanimo. Unsa may ipabuhat ninyo kanako? Nangutana si Jesus kanila. Mitubag sila, kun mulingkod ka na unya sa imong trono didto sa imong gingharian nga mahimayaon, palingkura kami uban kanimo, ang usa sa imong tuo ug ang usa sa imong wala. Miingon si Jesus kanila, wala kamoy kalibutan sa inyong gipangayo. Makainom ba kamo sa kupa sa pag-antos nga akong imnan? Makapabunyag ba kamo sa paagi nga ako bunyagan? Oo, mitubag sila. Mingon si Jesus kanila, makainom gayod kamo sa kupa nga akong imnan, ug makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan. Apan, wala ako'y katungod sa pagpili kun kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Ang Dios mao ang muhatag niining mga dapita ngadto sa gitagan-an niini. Sa pagkabati niini sa napulo ka tinun-an, nangasuko sila kang Santiago ug kang Juan. Tungod niini, gipaduol silang tanan ni Jesus ug giingnan, nasayod kamo nga ang mga punuan sa mga tao naghari kanila ug ang mga pangulo nagmando kanila. Apan kaninyo dili kini mao ang paagi. Kun usa kaninyo buot madakog tao, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug ang buot nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Kay bisan gani ang anak sa tao, wala moanhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong hapon kanatong tanan. It's nice to be back. Nako kay kog una, gusto lang nakong magpasalamat sa kahigayunan nga gihatag kanako karon sa parokya sa Our Lady of the Sacred Heart Parish. I remember, diri pa ko na-assign, nag-ingon gayud ako, kung ma-ordain ako isip po sa kapari, mubalik gayud ako dinhing dapita. Kung nakahinumdo mo sa kung kinsa to'y naka-attend sa ako ang ordination, na ako'y gisulti dito nga usa ka line sa usa ka libro nga akong nabasa. To remember is to understand. As I try to recall, as I try to remember all the experiences I had, nakaingon gayud ako, nagpasalamat ako sa Our Lady of the Sacred Heart Parish. Kaya nga naman, trivia lang sa akong bukasyon. Kami ni Father Ace, batchmate. Pero, sa among retreat, para pag-andam para sa mag-final vow, nagdungan mi, pero nakarealize ko, dili pa ko andam. So, unsa nahitabo, sila nagpadayon, siya na-ordain, ako, nihangyo nga mo live for 1 year. Nihangyo nga mamalandong pag-usab, magbalik tanaw sa bukasyon, sa kaugalingon. Mo nang diri ko na-assign og salamat sa Dios. Actually, originally dili ako diri ma-assign, lain nga parokya. Pero diri ko gipadala. Ug tungod ato nga experience, nakaingon ako sa akong pagkuyog sa mga parokyano o sa experience dinhi, nakaingon ko nga, mauna gayud kini ang bukasyon.
So to make the long story short, nang-apply ko, salamat sa Ginoo na dawat karon nahimo ng usa ka pari. So, dako kog pasalamat sa mahal na Birhen, ang mahal na Birhen, Our Lady of the Sacred Heart. Pasalamatan nato ang atong mahal nga Birhen. Og salamat usab sa inyong mga pag-ampo, mga igsuon. Kay tungod sa inyong mga pag-ampo, ako gayod nahimong usa ka pari. Ug hinaut unta nga dili lang muhunong inyong pag-ampo kanamo ha. Kay ginaingon pa, nagsugod na ang among kinabuhi dinhi once na ma-ordain. Padayon intawon kami iampo. Nindot kayo mamalandong kita sa atong ebanghelyo karon. I would like to begin my reflection with a story. Sa classroom setting, nay usa ka teacher, iyang giingnan iyang mga estudyante. Okay, sige, pagkuha mo og papel nga gamay, isulat ninyo ang tulo ka significant person sa inyong kinabuhi. Excited ang mga bata, gisulat nila. So excited po ang teacher. Gitanaw sa teacher ang mga sulat na dito, parents, grandfather, ug bisan kinsa pa na diha. Karon may usa ka bata dito sa kilid, hilom lang kaayo siya. Naghilom lang siya. Unya na curious ang teacher. Giduol niya katong bata og iyang giingnan, pakit ako sa imong gisulat. Nagduha-duha siya hatag, pero ni-insist man ang teacher, so gibasa sa teacher. Ang nakabutang dito, number 1, God first, others second, I am third. God first, others second, I am third. Mamalandong kita. Sa atong kinabuhi karon, kinsa man ang atong prioridad. Kinsa man ang naa karon sa atong kasing-kasing nga makaingon kita nga atong prioridad. Sa atong ebanghelyo karon nadungog nato ang duha ka tinun-an, ang duha ka disipulo ni Jesus. For us to understand better the context of the gospel today, kani nga incident, kani nga gospel story, kung naamoy chance magbasa sa Bible, before niabot si Jesus ug ang iyang mga tinun-an nag-travel. Gikan sa layong dapit, padulong sila sa Jerusalem. Kaya ang Jerusalem may gitawag seat of power at that time. So dito ang pinakasentro. Kaning mga tawhana, kaning mga disipulo 12 ka buok, nagsunod kang Jesus, nagkuyog kang Jesus, padulong sila sa Jerusalem. Kay nagtuo sila. Actually, ang ilang pagtuo manggod kang Jesus, kung ako ning na-share sa inyo sa una pa, kay kaning mga Hudyo, biktima sila or they were enslaved by the Romans for so many years. Nahimo silang ulipon sa mga taga-Romano sa dugay nga panahon. Karon, nangita sila og usa ka figure to lead them for liberation para sa gikan sa Romano. So gusto sila makalingkawas na sa kaulipnan sa mga taga-Romano. Mao nang si Jesus, pagpakita ni Jesus, giayon niya masakiton, gibuhi ang mga patay. Niingon ang kaning mga taga-Hudyo, ang mga Hudyo o kaning mga disipulo, mauna kini ang among gipangita. Mauna kini ang taong among gipangita nga mogiya kanamo, mutabang kanamo para makalingkawas sa kaulipnan sa mga taga-Romano. Mauna mga igsoon, kung inyong tan-awon nato, kung ato kining tan-awon himay-himayon, we try to connect this gospel story. 3 times giingnan ni Jesus, mo ni ikatulong nga higayon. 3 times giingnan ni Jesus iyang mga tinun-an. Ang anak sa tao, pagapatyon. Ang anak sa tao, pagalutoson o bagantos. Kung sa may giingon sa mga tinun-an, dili Ginoo, dili ka na dapat mahitabo. Kaya nga naman, kay ilang pagtanaw ni Jesus, usa ka Mesiyas nga mag-lead kanila sa usa ka revolutionary action para makalingkawas sila sa mga Romano. Mao ni, bisan karon sa ilang biyahe sa atong ebanghelyo karon, padulong sila sa Jerusalem, mao gihapon ang panghunahuna sa mga apostoles, mao gihapon ang panghunahuna ni Santiago ug ni Juan. Ningon sila, Ginoo, inig-abot nato dito, kung maghari na ka, himua kami nga
mga sidekick. Himua kami nga moslingkod sa imong wala og tuo. Mao nay konteksto. Kay nagtuo sila, kay gusto sila nga makabaton og power. Kay para nila, kung mag-uban-uban sila kay Jesus, matakdan sab sila sa pribilehiyo ug sa gahom nga naa ni Jesus. Mao ilahang panghunahuna. Karon, nakadungog ang napulo ka apostoles o disipulo. Unsay reaksyon? Nangasuko. Ngano nangasuko man? Kay naunhan sila. Naunhan sila. In other words, kung ato kining tan-awon sa kinatibuk-an, mga igsuon, it is very normal. Bisan kitang tanan, nausab kita inana nga batasan. Kitang tanan, nausab kita ingon ana nga tendencies. Mao na nga ang uban, magsikit-sikit dayon, nakahinumdom po na ako'y kaila. Unfortunately, naguol ko. Ningon siya nako, kabalo ka brother, at that time reverend pa ako, kabalo ka reverend, ganahan ko makig-uban, makig-amigo, makig-close sa mga pari, o sa mga madre. Ikaw nga naman kuya, ningon siya, kaya kung makig-close kanila, daghan kay kag privilege. Musikat kag apil. Kaya nga naman, siya di ay, siya ay, plano mulangsad pagkamayor sa ilang lugar. So every time nga mukuyog siya sa mga pari, mga madre ug nasa simbahan, makitaan siya sa mga tao. Mingon ang mga tao buutan kini. Mao kini ang pahinumdom kanato karon. Ang duha ka disipulo nagkuyog kang Jesus. Siguro tan-awon nato kini sa konteksto. Ngano man kaha nganong ilamang giduol si Jesus o ilamang giingnan nga ibutang kami sa imong tuo og wala kung maghari na ka. Dinhi nagpahinumdom kanato. Kumusta man kaha? As we try also to reflect our own selves. Especially kita karon nga naa diri sa simbahan. Kita karon nga naa sa mga ministries. Mangutana kamo sa inyong kaugalingon karon. Sa ako bang pagsulod dinhi sa ministry, bisan unsa nga ministry sa simbahan, unsa man ang akong motibasyon? Unsa man ang naa sa akong hunahuna o kasing-kasing, nganong nisulod man ko diri nga klase nga ministry? What are your motivations? Unsa kaha? Nindot mamalandong kita. Kay tungod, gipahinumduman kita, nga, kung kita mga lagad, mabitang ningon si Jesus, kung gusto kitang mamahimong labaw, mga lagad kita sa katawhan. Unfortunately, daghan ka nato ang dili gustong mga lagad. Daghan ka nato ang gustong alagaran. Election time na karon. Nag-file nag-COC ang mga gustong mga lagad kanatong tanan. Next year, election. I hope, brothers and sisters, sa panahon sa eleksyon, ato sa puntang hinumduman, ang klase sa tao, ang klase sa mga gusto natong mga lagad kanato. Ang ila bang pag-apply, ang ila bang pag-apply sa ilang COC, kay gusto silang mga lagad, tinud-anay bagayod. Mao kini ang giya kanato. Kato sila nga gustong mga lagad ato kining tan-awon kung nabasab sila kasing-kasing nga kahibalo mo paubos, anaba sila kasing-kasing nga naay willingness to serve the people, or are those people ang ilalang gitan-aw, ang ilalang kaugalingong interest. In summary, the gospel today is reminding us all, discipleship is not about power. Discipleship is not about privilege. Discipleship is all about real service, real, authentic heart nga mga lagad sa Ginoo, bisan pa man sa kalisdanan. Kaya nga naman, kung kita nangalagad sa Ginoo karon, di na kita manginahanglan nga mamahimong sikat. Kaya nga naman,
ang atong pagpangalagad sa Ginoo ug ang pribilehiyo nga gihatag kanato nga mga alagad sa Ginoo, dako na kay kana nga reward nga gihatag sa Dios. Unang-una, daghan ang gustong mga alagad pero wala sila nahatagi og chance. Kamo karon nga naa na karon nga apil sa ministry ug naay plano nga mosulod sa ministry sa simbahan. Man-an nato, dako na kay nga pribilehiyo nga gihatag sa Ginoo kanatong tanan. Hinaot unta nga ato kining masabtan, ato unta kining mabutang sa atong kasing-kasing ug unahuna ug makaingon kita, salamat Ginoo sa grasya ug sa pribilehiyo nga gihatag mo kanako nga mga lagad kanimo. Amen. Palihog manindog. Ang Kristiyano nagpuyo sa duruha ka hugna, isip lungsuranon sa syudad sa Dios ug isip lungsuranon niining kalibutan. Magampo kita alang sa mga panginahanglan niining kalibutan, uban ang kasing-kasing nga kanunay nakapunting ni anang walay katapusang gingharian nga moabot. Moingon kita, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, nga makabaton sila sa mga hiyas nga langit nun, diha sa ilang pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ning COVID-19, nga makabaton na og himpit nga kayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, o banghutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camumot Obispo o Padre Joel Chevalier, nga mabayo na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang kanila nga nangamatay, nga makasulod na sila sa walay katapusang syudad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Ato sabi apel sa pagampo ang ato mga igsoon nga nabiktima sa typhoon nga karon naglisod, hinaut unta nga ang Ginoo magpadala og mga tawo nga motabang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia. Ato sabi apel sa pagampo ang mga kabatanunan nga nakaron dinhi, mga kabatanunan nga naminaw, nga unta ang Ginoo hukapon sila ug sila maghebalo maminaw sa tawag sa Ginoo, labi na gayud sa tawag sa bukasyon, sa pagpari ug sa pagmadre, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia. Sa hilom ato kadong iampo pangayoon sa Dios ang ato mga personal nga katuyuan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia. Ginoo, sa tanang kasaysayan, gisalig namo kanimo ang among mga kahangawa, kay sayod man kami nga ang tanang katawhan, kapanahunan ug ang mga hitabo lakip man sa imong manggihatagong laraw. Itugot nga ang mga pag-ampo sa imong katawhan, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.